Maghajang adlaw ni jung tanan, welcome back sa mga channel ay Lexi Vlog. Kauban na ho si Aliana. Hi day. Sadyo na manginit ning among daga dia. Hampuong na kadyo guys na. Buyag na kadyo. Hapit na biti ka madaga day. Hi sa kamamali. Hi, ma. Hi mamali, good morning. Good morning, ma. Good morning Tita Tere. Good morning, Tatay. O Mama Ruby. Good Ja karon day adlaw guys, kanang maulit kita anggingan nga mag-garden kay hapit na buwanon ting tanom na nay no. Na. Ting tanom na dyan. Grabing baga magsagbot guys, di man matabag dos-dos, mawiran siya sa hang ujaan. Dagto, tuanin palit pag gasolina. Kit ang ramon hakan dyan guys, kay mawir-mawir dagto siya dyan. Mawir-mawir ko no dyan. Dede, pitunda ni nanay da, ang puong hala na. Isa nila ni mo. Ise, salinanay kong nanay tundad katundad tos. Salin. Ibabaw gas. Na, Ang harapang. katila po sa isa. Sa tundan nga among Kumot tabisa. pa, dyan nanay siya. Salinanay kong nanay. Nandiyan damay. Sa inan. Sinalinan kong nanay tundan da. Ano nakalutong? Salamat ka dyan, mother na. Rangutungan na guys na. Itim-itim na kukuhan. Diyan agmang gagapon ay ka na nato ninyo kay lata nga tumakalitan. Putong mangkong kantan. Anja guys, kanang nay. Ano nang to yun? Gitagaan mo ko Ate Nolina og chocolate kanibang kani Nutella. Daghan raman ja bawal mas Aliana dani. Ang gitagaan si Adoy, ang puroy lagi nanay. Katila ko na lamin nay no. May chocolate sa Usan ilaw. kang gabi ito sa fam taguan. Ang tagaas mananghilin kay mo to man si Jas Garcia. Dasan din nga na. Ang katilaw ko tuskuan Kia. Mas langit, mas mamiri tayo. Kurat mo ko. Kas Ang ganas langit. mo nang hili na, kalabuwa pa kalarga. Luuin ka po na itong ijaan, gwapa ra ba nakahamis na bagnaw ni Evangeline. Kaya no? Kagwapa na siya nang hili na yun. Angay bitin na migyan nga dyan. Isa may kita nga dyan. Brian? Nagajag mahigog mas Brian. Nanayilin day. Subas na nagbuwad ha. Kahumot na. Salamat Ate Nolina si mong gatag na chocolate. Kaya bahin-bahin maman na magkuhan itong ning ulit ta kay diha man mo na. Uwaw po ta mag-vlog daning na yung nga ni. Mga karoon na Hari nagkuhan. mo dibuhat sa gabi. Ang kusa ka balot ito kaong ruy. Palit po ko na naghapon guys, ug lakatan kay ug mo palit kog tundan mo ingon masalya nagwaday lakatan ati ay siya mo ang lakatan na ramon. Mas lami pud ning lakatan kay dita tubuhon. Agatan kamote nay, isnak ko diyan pod. Day hay kang Brian day. May sabaw ng kuwan, baboy. Sabaw kaning baboy among sidang gabi. Diyan mo to guys. At tangin ninyo dyan guys kay magpasulabi mi dito us. Kay mo doon ang matam na magardina na matam na kay sayang. Diyan na po ko'y buwak ito ang ipakita ninyo guys. Lami na pagkulor na kanang nadana ba nay? Ha ba? Kung tapos paraming pang sabo. Katang peng. Lami no. Ping. Na ko nagbuha. Aw mo. Liso. Wa manguhali kog liso. Lamig ping karo ko katupo ko. Na. Kitin mo na guys. Sa kanisa, wala ito pagtanong na ako mga plaster ang kalsada dyan ah. Sa Ato, mga sus. umadagatang Kilid sa taguwat datos ubos kay og manirak na pod pasulabian. Dara guys, among ang gardena nanay, amo nang gipamawir sa among ang ujuan. Aruroy lang sa kalam. Da mo na jang naagi. Hinluan pa na namos nanay kay sayang manggug di matamnan na. Ag mga taong kay nagapoy nang gikumbabit na. Daghan, lami manggug juta na ni guys kay tambok. Na, mapuok dahil siya og mawir. Mower? Sana, mower? Korek ba ko? Charot. Na, di magod matabang o kamis na na ngani kay arang bagaan na. Di kaya sa hang operasyon, magsakit ang tijan og magkuan kog mga gahi nga mga butang, charot. Bitaw guys, tinood bitaw kay di na kaya okay tong sa una kay wa pa ko'y operasyon kay pintaha man kaya man ang tanan. Karon kay kuha na. Di na maagwanta. Nung mag-arsa kog mga bugat ba, mga ingani, mga gahi man nila roton kay gahi man ning sagbutan na, baga kadyo. Garden namin mag-garden.
Pati dadto, di sa natam na ng danas okra guys, kaya wa pa man ang humana, way dining. Ja dadto ko no pod mawiran ag malbere day wa nay bunga. Hurot na. Dari ko guys da. Ubus. Nanay taong gihapon na. Wala na pa man day kuan patula. Nalabong nagalit po dari kuan guys, tung kitamnan og kubasa. Da patula. Tapi isa da hinsug. Lawuy na po ko inja. Tapay isa dito nagbitay. Nagbitay. Day buwak dia. Sa una kay sa bata pa ming purami. Yeah. Mo ni amang iarius-arius kay mabuak man ni siya na. Mabuak. Na mabuak ja amang ikekeg sa mong denggan. Mo ni amang arius-arius sa una. Nandiya mong pakitan guys sa katong na buwak nga giganahan ko. Lami tan-awon kay ping kahatong isabo dari puhon ug dari ra pud ang ilumbay kay katong buwak katambaw kuno tug kanang mga diuron ag garden bawg tinuod pud hatong ilumbay daari kay lami tan-awon. Magkuha kog patay ni jag na ana ba. Hangat. Sada to ta guys, puting bato na nag-um naman pud. Tag puting bato guys, wa pa jud ko kanha da sekad. Lami tan-awog ko ana basak. Dadto guys ang kalubihang tatay sa babaw, wa pa pud mi kaadtos mayor dugay na sekad pagbagyo. Kaadto. Adto ko puhon-puhon. Uy, day hinog. Day Gikan day Miss Mayor nang uhag kakaw. Taghanay liso among natigom guys. Sakto dyan December pohon masikwati. Diya aritas kuan guys. Buwak nga hanggingon. Tuwagang ang kulroy to Ise, hani ba ito natundang? Basa. Ganyas. Tatay ito Dundu dyan. Tapos dyan partner. Dyan kamaritis. Ito kanto. Ruben ni Clio dugay dak pipil ka. Tatay. Dari ko. Agamang karsada guys, lami na. Street rin ko nun guys, dari dap kilid, wala nila, buat lami dari butangag ko na. Tindahan. Puhon-puhog kaloy as Ginoo charot. Dari dapat guys na lami negosyuhan. Kay kuan naman kanang simentado naman dana sugod hang tudto sa kababaw daghan na gid mang labay man lami dana negosyuhan na. Puhon. Pandawan ang ban. Tara guys, dako na kadto gamang kasada dari. Kani nga poste ibalhin Ibalhin ko nun Kay unjag matumba na unjag dani na delikads. Kato dang tundan nga ang gipakita gani guys, dana tugikan gisalinan pa jud kong nanay. Salamat gid kadto brother. Salinan pa jud ko niya. Dari ko guys, diarag buwak guys nga hunggi ingon. Ya. Kampuong kadto. Yours. Uy, bisong. Da, ingani ra magud tuuna yellow ra. Diya nakarap ko kay dana may yellow. Yellow. Daot na. Nanay pink na, ra kay nice. Ganahan ko man yang ipaliwat guys. Dadon na tos ubos, nay daghan na. Kuwaon na na. Namig color na, ganahan jud ko. Pink.
Dapat guys, sa panang ibalhin, puhon-puhon, kay sayang. Nanagke na. Mower! Hilba guys na. Tambal na banas. Kupanaguok sa kuto-kuto. So, naghangod yun, nagsugod, oras-oras. Parang initan na rabaga dyan. Hapit sa misuki ni Aliana dia, himsog ka jug dahon. Angay ka na ni day? Angay ka na ni himsog og dahon. Tingdaghanin kay wa na ra ba ni adtos bahay kay buldos na. Macam ka? Wa maghinay. Dani rami guys. Ise. Pasulabig isda. Alarang daku Pasulabi di ko dani ron. Hala guys, sarang ag limon ni Sami. Sami lang sa kalam, daghay nagkumbabit da. Dagke ra ba din hampuong. Nganong di man kamo kaplag na ni me? Ibabad sa tubig. Pait. Ahoan ko no ring isa. Sure kami ahog isa? Wala daghan man din bunga. Dapat isa din aning tago. Wow, hampuong ka jo. Salamat ka jo. Ala dapat kung babit sa silong. Ubos. Guys, daghan nagbungag lemon ni Sami. Tapos ubos dia. Ijang bibi da moras liksian. Hi bebe. Incheck. Incheck, hi. Ang puong ijang lemon. Ako nun yung puong ning usa guys. Akinon ko nun eh. Pura man jug mura naman nagbuongon. Pura nagbuongon. Yor, sulabi ka? Napadanay. Ha? Isa. Sulabi ba ka? Ikaw na pa ipo. Banha na po ning magbubag karsada Yar, murag buongon. Dara, ikaw rin kuha. Dara guys, sarang hinluan na. Nahuman na kadyang Uncle Roy og Mawir daris ubos karing kardinan. Hinlo na. Amo na nang bukbukan na siligan sa nauna. Abot si Jadatus ubos ta kay labong man. Tapos panda na ragsig pangirkir na ng ijang kagid. Kagid ka panda? Tugnaong. Jago ko ngisi-ngisihi panda. Baka irgat ka jing dako. Hinlo nag-amang ubos guys. Di na labong. Ara na pas ka hinlo ka jo. Kumbatihan na og kuan. Silhig unja kay hang itapok ja mo jurang adugduban. Dugduban una. Terus dusun gyapon na kanang nang ibang wa pa makuha ining ugat.